Ato adiri pamalandong no kaning something new. Nagiingon sa Isaiah 43 verse 19, Isaiah 43:19. Something new. Timanin ninyo ha. Manala to. Wala pa ginato nakiti pa ang mga dalad kong butang na ipahimo sa Ginoo nato. Daghan pa tang makitaan. Naay himuon ang Ginoo nga bag-o nga pangitabo sa imong kinabuhi. Something new. Ang context mo gunaning Isaiah 43:19, mga ulipon ni sila sa Babylon, si tinta katuig. Kita ron diri dita mga ulipon ha? Pigado lang ang panahon kung dita ulipon. Pwede pa maligog dagat ron. Basta kalusa mo pumuli. Naapay makapanuo mo sa gabi, na mga tambugok, na mga suwaki, o na mga danggit, mga hatang na sa Ginoo, na mga dapaw-dapaw, sayo sa buntag, ato mo sa dagat, di ba? Sa ikuha nyo, Ken? Kinason. Inyo na sa bawan. Butangan kamatis, sibuyas, sa higupon nyo. Tilamiya. Sabaw pa lang na. Doa pag sinugpa nga danggit. So, mga gawason na kani sila, mga tawhana, mga ulipon, si tinta katuig. Ngisi mo. Kaya di mo mga piniriso. Gusto mo, prisohon mo para mabatsagan ninyo ang Isaiah 43:19. Gusto mo nga mahimo mong ulipon? Ano siya ang Isaiah 43:18? Na ako'y buhaton nga bag-ong butang. Wa pa mo kabakyat nga nagsugod na ni? Muna nga Isaiah 43. Ang mga bag-ong butang sa inyong kinabuhi nagsugod na kalimusan, hindi mo babatsagan, hindi mo makita ang kailain ang imuhang gipananaw. Maghimo ko og unsa gani? Dalan sa kamingawan. Maghimo ko og suba. Ingon ang 19, mag-ubra ko butang pulang 18 nag-ingon. Kalimti na to ninyo ang mga daan ng mga butang. Ayaw ng musiki, panumdom, paminsan na itong mga nahumana. Unsa man itong mga daan pangitabo sa mong kinabuhi. Kalimti na to. Ay, sige, panumdom atong nahumana nga dito ni mo ma-rewind. Mabalik pa na ito ni mo. So, ingon diri sa Isaiah 43:18, before ang 19, nag-ingon. Muna yung mensahe sa Ginoo, ayaw na sige panumdom sa mga nangagi. Muna ang pulong sa Ginoo sa versikulo 18. Meron di ba ka kinala masipanumdom sa mga nangagi, kay maghimo siya mga bag-ong butang. Kung sa man ang mga bag-ong butang, ayang ipadayag nimo, ikaw na ang kaibaw. I-monitor lang. Nara siya himuon. Ang uban, mga new relationship. Ang uban ka ng mahimong achiever sa eskwelahan. Nanap yung mga top-notcher. Kasi something natin cum laude o niya diri pag-graduate. O naanad diri mga seaman. Naanad diri mga pulis. Mga flight stewardess. Wata kaibaw. Kasi naanad diri boksidor na mahimong world champion! Si Jumer Maniro! Ang swerte din nato matagan, maghimo ko og suba diha sa desierto. Ano naman desierto? Lugar na may tubig, perting inita. Kita ron diri init, pagsunod sa CR, maligo ta, mabugnawan man ka. No? Wato ka sa baybay, bugnaw ang hangin. Pero sa desierto, walay suba. Ingon ang Ginoo, maghimo ko og suba. Unsa man ning desierto? Mao na siya ang lugar nga kanabang pigado kaayo. Hipo mo way tubig. Lugar ni siya nga mananom ka way manubo. Diri, isa nara na mga kapayas, naray mga kalbasa, kilid-kilid. Lugar ni siya desierto, walay nanubo. Walay changes. Gauga nga lugar. It can be your situation right now. Gauga. Way kwarta. No?
environment. Pero masalamat lang po ta, nga wa po ta sa lugar nga tuay naganay kay nangawat, giuko ng pulis. Tuay nagtiruhay. No, naabi ka ng lugar. No, di at sa salamatan na to. Kay kaning Isaiah 43, mga ulipon ni sila sulod sa 70 katuig. Kamuron, di mo ulipon. No? Natay mga bangkod dinigikan sa Kastiliana, nabalhin og maitong. Gusto na silang panguha og litog. Gusto na silang kuwag dabaw-dabaw. Mga tabugo ug mga panagat. Something new. Mga suba sa disyerto. No, pero mayo nga ka disyerto niya na suba, mga lihok ni sa Ginoo nga dili nato mahimo. No? Kisa may mag-ubrag suba nga kanang tuyoon jud. Sa ato pa naay mga himuon ng Ginoo sa atong pamilya, sa atong simbahan, sa atong personal nga pangabuhi. Ano bang lihok sa Ginoo? Muna magkugi kita dita muundang kay i-monitor po ninyo. Kumusta man yung kinabuhi sa una? Kumusta naman ron? Sa mga nakitaan nga something new? Kaingon ba ka nga bitaw, no? Ang uban nga term di wala na sa inyo ha. Kaning something new, usa ka butang nga mugitid ka na mo spring forth. Kana bang liso siya, ibutan mo siya lang sa yuta. Dugay-dugay, pila ka mga adlaw, imuha pawalaan, na ay mugitid nga sa lingsing. Maupo na siya sa something new. Karon simple ra ang kinabuhi. Kasi na ka dihang pamaypay. Pero someday, mag-enjoy na ka sa kabugnaw sa aircon. Pag itaas na sa Ginoo ang level ninyo, i-ready mo sa usa ka sitwasyon nga may foreigner, muanhi diri, kay mga sawas yung anak, na-ready inyuhang kwarto nga may aircon. I like this place. I will come again. Yeah. And I will bring my son and he will marry your daughter. Marry your daughter. Mugitip siya sama sa kanon nga musalingsing. Nya, ingon ra ba sa bersikulo, tanawag ninyo ni Sinibi? Wa ba mo kabantay? Wa ba mo kakita nga nagsugod na? Meaning, sa matulokita ani, nagsugod na ka ng galihok na ni. Usahay di niyo makitaan ang liso nga mga gamot anak sige na naglastar. Gasta nga mulikon na mubuwa ang sa muliki ang yuta, mubuwa ang sa lingsing. Mao po na sa something new nga himuon sa Ginoo ninyo. Something new nga kanang mugitip, springs forth na anay, nakaproseso na. Pero timan ninyo kaning something new labi na sa mga hubinis. Usa ni siya kapangitabo sa kinabuhi nga usahay di nimo mabatyagan. Pero ang Ginoo galihok. Ang plasara sa Ginoo base ang uban training ra sa boxing. Pero diha dai mohatag ang Ginoo confidence. Paagamiton ra niya ang boxing. Ang uban mo gamit ra og arnis nga mo build up ka og confidence nga mawa imong uwaw, imong ratol. Aban sa mga music nga paagi sa music mo guwa ang imuhang pagkatao, mo guwa imong talent. God is doing a new thing. Usa man ning mga new thing. Usa man ni. Pangutanan niyo pagalingon. Mga handom nimo sa kinabuhi. Usa ka bag-ong butang. Usahay ba sa kinabuhi, no? Maghandom ka ani ba? Pero mauday ni ang direksyon. Mo ni imong plano ba? Mas lami pa gid ang hatag sa Ginoo. Importante lang yun mo undergo ko sa process. Sige lang ikaw, mo ministry ka, mo mission ka, mo active ka sa simbahan, kaya laban, hindi pa kamaayon sa Ginoo, kana pong nangalagad niya. Verse 19, Isaiah 43, dili ba kamo makabalo ni ini? Wala ba mo kabalo? Wala ba mo kakita? Wala ba mo kabatsyag nga gahimo ang Ginoo mga bagong butang? At the right time, ingon ang Ginoo, I will make it happen. It's going to show up. Importante lang, open ka sa possibility sa imuon sa Ginoo. Ang uban, maato ra bakulod, pero who knows, dito sa bakulod may processing ang Ginoo sa imong pagkatao. Kapag uli ti mo diri, mahimo kang bag-o.
Grabe na ka pagitarahon, gali ka kamaos dire. Pag abot mo dito, i-training ka sa Ginoo. Ano yung mga processing? Pero kinahanglan ka gitara para mabansay ka. Amen? Amen. Sa kinabuhi, usahay, naatay mga naangdan sa balay, sa simbahan, sa pag-eskwela, muna itong naangdan. Pagmamo kay baw na kaning something new, usahay ba wala ninimo naangdan? Usahay wala ninimo damha. No? Something new. Kana tagaan kag apo. No? Nya ano ang apo lami kay mo smile. Something new ba na? Kanang palangga kasi mo maestra. Kanang nakay ma-boardmate nga kanang close kaayo mo. Kanang nakay ma-amigo, ma-friend nga kanang unique. Naman gi ma-patch kinabuhi no kanang way Malaysia no nga friendship, mga soulmate, masuod nimo ba nga di na mo magdubihanay, di na mo mag kanang suod lagi mo. Mga bag-ong butang, kanang mga nag-away mo sa una nya maguliay mo, lami kayo di ba? Kay suod, labi nagsuod mo niya, di na mo magtagdanay. Hindot ka na something new, kanang mauli nga mga relasyon. Wala nimo naangdan, wala nimo damha pero matabo. Sa imo mga handom sa kinabuhi, timani na napoy giridi ang Ginoo nga mga tawo nga tabang nimo. Kay kung kita lang usahay ba, pertig yung buglaya. Kaning mga butanga, no, para si Joel Osteen, naanad siya nga ang charger sa iyang cellphone kanang naadyoy cord. Nga isaksak ni mo no, niya mag-charge. Naunsa man to nga nalubat, no, yung battery, natablaw siya guwat siya asawa, mang usa na kauras kaya ng shopping. Nalubat siya niya, kasi brahon, para. No, mabibog na siya. Naaman siya, nakitaan siya sa lakyan na kanang walang silpod na nasa gear, nasa sa lakyan, no. Iyang itungto yung cellphone, kaya wala naman, patay naman. Naon sa mga pagtungtong niya sa cellphone sa itong nasa lakyan, in charge man. Wow! No? Ato dahil nga gamay, wala po cellphone nga shape, charger di ay. Sobra usa ka sa oras siya nga ugtas kay, di na kakanya, nagkakayong transaksyon. Milyonaryo ko nakapaskol sa Amerika, Joel Osteen. Pila na, dugay na di ay, nga drive niya sa lakyan, wasa niya nga charger niya ito. Huwag mo na sila kinabuhi. Naatay mga naangdan, nga mga plastadas kinabuhi, pero naaday mga bagong butang, idayag ang Ginoo. Galing din imong makitaan kay mauni imong naangdan. Amen? So karon mga kaigalaan, bantay-bantay mo. Kahit naay mga bagong butang, himuon ang Ginoo mo niyang ingon. Pero usahay, din mo na makitaan kay mauni imong naangdan. Naaday ipakita ang Ginoo nga brand new. Lain nga pamaagi sa paghimo o butang. Ingon ang Ginoo, I have something better for you. Sa inyong pamilya, sa inyong handog kinabuhi, kinanglanan abri imuhang panguna-una. Wala pa nimo nakit-an tanan sa kinabuhi. Get ready! Pag ready sa bagong level sa inyong kinabuhi, you have not seen anything yet. This is the new day, no? Bago ning adlaw, bisag init, pero naamuro may sustiner niya, na ay minsaya Ginoo nga nasa himuon nga bago sa imong kinabuhi sa mga Tagala-Castellana nga nabalhin diri. This is something new, amen? Sama, gusto mo pabalikon mo sa Ginoo dito? O diri lang sa Amoron? O si May? Gusto mo balik dito, May? Di na, ana si May. Sa ato pa nakasaho sila diri. You will become what you are created to be basta ready ka sa himuon sa Ginoo. Ngay himuon ang Ginoo. Sa inyo mga masakit sa lawas, ayun mo sa Ginoo, amen? Amen. Nay himuon ang Ginoo nga plastada nga mutawhay, magkabuhi ka nga hinsog. Hallelujah! In Jesus' name, madato mo. Everybody say pohon.
Madato ko. Amen. Ayaw mo kahadlok madato kay ngano makatabang mo sa project na to simbahan. Pasalami kani yung simbahan, proud na pud mo. Magayuan mo sa pangabuhi. Mahimong mga achiever, mo asinso mo sa inyong mga linyada. Inyong mga kaanakan, magayuhan diri sa sitio Maytom. Inyong panalapi, may iplastar ang Ginoo nga bag-ong direksyon. Nga di mo magkabuhi sa kapigaduhon, magkabuhi mo sa abunansya nga pangabuhi, kay mo ni ang handom sa Ginoo ninyo. Maayong kinabuhi, bugana nga kinabuhi. Ready ta sa mga himuon sa Ginoo. Amen? God bless everyone. Thank you for coming.